Nang buto-buto. Gani kani kayo na yan. Nakuan ba? Asko gani. Ako marining mga parinte diri ang nasunugan. Mga Rapayla, Hingpit. Ang amo pong bugas din nga si Harvey Tigpalit na ugdaw po. Ugdaw, napaig. Ay natin na. Napaig dito. Diha sa likod wala na apil sunog dati. So ugdaw ilang balay. Balay po. Oh. Silingan yun. Sa pilido diha. Kuan, Sarno. Sarno. Asa man naagion po? Dito sa tubangan na may gate po kay baya na amang sa hospital do. Si doktora. Oh, dai. Doktor ni anak nila. Ako mga balay. Ini ani kaning murag-mura man ko ganang ang ilang balay nga nasunog murag bang house man tong balaya amot ay mo. Napalit sa akin ng kalayo. Naalagi pa der ba kay pero mo ora ang pagkabader ng mama kami may nagpader ani do. Mali na naabot bilang iyang kuan. Sa kalayo. Ako. Tinong may pagkawakan. Ayun. Na pa may mga rape diri sa sulod ate. Na ipiano diri nga. Naipiano. Nay nagpuyo diri? Mga antik ko, mga school time na mo mga gagmay diri underground na siya kay diri man mi stad dami sa room diri. Nami dagang gamit ni kun. Kami pa ni sa among mama mga karaan mga antik na adini. Mura sa amo ba. Nay nagpuyo diri te. Oh, diri yung minugya ka na muna na dibudigan na kay balitan ni papa. Happy dito. Nagi din ni sentimental value ni. Tapos si Mark, dali kayo. Si Mark agad, classmate din nasa kumanghod na si Ambo. Sa isundan maroon, ang minute naman. Paano sa una. Mga unsang orasan ni nagitabuti ug asa magkaato. Dili ko sa balay, ala ko na imidya ko. Wala yung media sa ato. Hapon. Kaya na, uwi na gudu. Kaya wala pang unsa masunod na, simbak ko lang ba. Kinsa may tao ato din. Kami duwa si Harvey, kami duwa. Sabi. Uni-uni mo dyan kayo sa media sa pinarilak sa gadator man na sila. Wala ka doon, din ko ko ga. Man, ikaw na kang kumana, nagkalit sudan. Na malingki lagi ko. Ikang ko ni duty, na malingki ko taho, isda, na ay manok, dahil hotdog. Pag ko'y mauntay akong tanong pagkuan nagsugod, nagpalit na ako dito, gaho na ko kung pinagigig. Gibulit, unsa man ka, watay di ka masunog ka. Asa man yung portion diri sa balay nakita ninyo nagsugod ang aso. Asa man na din napita to Ay tanaw. balay diha doon, ay balay di sarno. Nagpitik-pitik naman diha. Na apil po nagkasunog dati. Diri, mo ni among gripo diha doon. Tiles ni nga gripo. Wala ko Daghan ni. mga kuano mga napansin ako mga notebook gani diri na mga libro oh. Daghan din Iya mga na doon. Iya yung taon na sa among criminology. Iya doon. Pati mang mahala doon yung mga. mga kaldero. Hmm. Mga kaldero sila oh. Napo day sila piano din eh. Naati na. Ang antik may gani. Tawang sanay dagan anak doon. Pero antik ba yan yung magkahita. Kay mama pamugod sa umnang paraan. Bali Oh, ang diri aircon. kwarto ni dinhi pila ka kwarto ni duha. dinhi? Duha ka kwarto. Ang AC ug diri amo aki papa. O you kay nadala ate. O you kay na Luoy ng bata kay tapot lawas sunog yung mga sinina. na diri kang Harvey. Mo nya ako dito nagbulag nagimi kay paray man tao ning balay dong lisod uloy tao baya. Mga unsang tuigan ni natukod din balay ate. Kakmay pa ba ni dong nya dili pa ina ni among kahintang. Maligya na akong mama o papa nang pamilya kanan nang jambul gani sa parkingan. Unsa pa tuiga ang anuha